everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Ni anak ko sa atop sa bahay sa gipuy-an sa Mabdos. Ay, ni ko yanap yang kahumot sa banyagang nagngisi. Wi, una kong atop. Ug akong pangitaon kung asa ang babayang Mabdos. Mauna ka na siya. Layo na ko siyang naimutangan. Patungdan ko siya. Muhinay ko sa pagkamang patungdan ako ang babaeng Mabdos. Suyopon kagad ka nang naa sa imong tiyan. Patay kang bata ka! Ano man ko? May kalit magkubag akong dukan. Maramag. Ay, kalain mo sa una-una, oy. Pero, lain yun ang niya sa kung huna-huna na. Oh, may kalit panimbatan akong balibo sa bukton. Maramag, doon na nagtanaw na ako. Day? Gano'n ka? Ikaw mangguday na. Luka na ako ni mo, eh. Ikaw man itong mikilat sa pag-abli. Ako na yung gipanood ng imo mga pinilo. Imo ba rin gibiyaan dito sa gawas? Sa may lantay? Tapos ba ha? Delikado kayo. Naunsa ka? Muramag. Kining, wa man, wa. Ikaw gyud. Na, wa man ka ha. Na sige. Di ka una kay ako sa naitak-ang ning luya. Lagaan ti kag luya aron makainom ka. Ug sa ingon, mawa ng panuhot nimo. Pahuway sa diha. Ngano man ko? Tuan na. Gidakutan na akong upat ka. Dagko kandila. Tangdag ko ang kandila ao. Mura mga haligi. Niya ang mga haligi sad. Mura kandila. Nabali naman ako ni noon. Oh, niya pa gusto nga tunga nga hawan sa suod in bay. Usam ni kandila Kadag ko ini eh. Uy. Dong, Ryan. Imo naman ko nang gihipos ang librong gibasa nimo. Managagbasa? Ngiga ko dili aragod kadako na. Tay paragod. Manom ka? Na problema ko lugoy. To sa may problema nimo? Saman, isulti pun ana to. Sa mo kay problema pagi ka? Nga hayag na kay Dinis Bay? Oh. Murang tag dunay kurente tungkol sa kahayag sa upat ka dagkong kandila. Mo na ako na problemahan. Ang kandila? Ako sabot ni mo, ako kasabot. Hayag na noon ta. May problema na noon kas kandila. Ang naa sa librong karaan o ang mga kandila, lugoy. Kinahanglan bantayan ang mga kandila. Kumusugod na gani sa pagdilaab ang kayo. Ambot na ko ipasabot. Kumudilaab ang siga sa kayo sa kandila. Ug mo hinahinay sa pagpuha ang kandila. Anong mapuha man? Sa may mapuha? Puti na kanila, anong mapuha man? Binuang istoryaha, oy. Nagtimaan ka na, lugoy. Nga hapit na mo abot ang panahon nga mailog sa kangit-ngit ang atong kalibutan. Di ba ko? Dong ayaw ana ha? Ay ko gaduka.
ayaw pa patakag istorya diya, eh. Para pa ko kainom. Pa ko kasugod og tungab. Dali ko mahadlok ron. Hala. O kung dugo na ang muto sa kandila, Lugoy. Hingpit na ang kadaugan sa mga dautan. Ayaw lagi pagsultihan na. Bisag tambalan ka, pero di ka Ginoo. Di ko mutuo na nimo, di ko mutuo. Pero, kung mahilis ang kandila, kaway kausaban ng iyang kolor. Nagpasabot nga. Napukan ang iya sa kangit-ngit. Di mo kapatuo mo sim gikagsulti, eh. Mabuang ko nang gisulti nimo. Ay, nagkusulti bisag kung sabi. Nga, maghadlok na ko. Kay ha, kapoy ka paminaw. Iyarok sa kong bino, be. Buisit. Wa pagin mo higda ang mabdos nga babae. Taod-taod na kong kapaabot na mo higda siya. Aron plastada kayo nako. Sayon ko na lang pagsuyop sa sud sa tiyan sa maong babae. Nagtuo na gila akong laway. Nagtuo akong laway nga nagtanaw. Ito'y. Buktot. Ni asa ka din atop. Kaunisan ko. Animal ka, buktot. Animal ka. Bakon tingin. Buisit. Bakal ko. Mga ungo bitaw ta. Magpinaag kay ta. Ikaw ba nyo ay lagkasukod ya. Kay diliman kong mangilog nimo. Sobra lay ako. Sobra sa taon ko. Animal kang buktuta. Kali ko ganahan mo kay hinay kay kang musulti. Kanang guhay-guhay lay ako. Guhay-guhay. Sige. Sorry, kinawaan lay ako. Sige. Magpaabot nga. Muplastada o higda ng babayana. Basta nyo ha. So ginawaan lay ako. Sige. Ni anak ko sa Pinoyanan sa Maptos nga akong nakitaan kagahapon. Kahumot. Mupaduol ko sa bahay. May tao. Ingon sa doon na siya giluto. Gusto, ato ko moagi sa luyo. Dili ko maglupad aron dili madunggan ang kapakapa sa akong pako. Magpakaanay ko. Ribog kurta. Way, nakakita na ako nga misodi ni sa ilaw ning ilang bahay. Wag yo'y makailan ako tungod kay nagpakababoy ko. Karang taon-taon, magpakabiti na sab ko. O baka magpakairing aron makasud ko sa nahimutangan sa babaeng Maptos. Kalami, gambal-balo na gyud kayo ko. Unsa karon? Doon ay mipid-pid sa akong likod. May kabayo sa akong buko-buko. Kabar! Gaya sa kyuran ko. Ayaw, animal, ayaw! Pawa. Animal yung maboya. Dili ko baboy tinuod. Pawa dia. Pawa, tsa. Ang babae. Muhigda na. Animal ka. Kisigihan gud ko ni mog sakyod. Butakala ka. Kidi ang angay nimo.
kang butakala ka! Oh, kisara! Ang ako sundan. Patay ka laging butakala ka! Imo kong gipahimoslan ha! Buisit ka! Ubiya din ko din eh. Kaya basinog nakabantay ng tanong tagtungod nining bahay. Nyur, kataas sa imong dila, nyur. Ay, kanindot sa imong dila, tanaw. Lain kay kulor, murag green. Klaro, nyur. Na, ala. Nyur, tanaw. Klaro ha. Oh, nihayag ng babaeng mabdus. Mo din ni gawas ug mayo mong dila, nyur. Na, kataas sa imong dila, nyur. Klaro kayong unod. Mura man kong kakanunon sa imong dila niyo. Sige na niyo, sugdi na. Unya, sa linin taon ko niyo. O man ko mahimot na. Oh. Yun na pa. Mura doon ay busy nga nagpatighog. Ayun sa kuntiyan. Dili ka ni busy. Doon ay ako sa babangag ko sa mabalbal sa kong kimablos. Ang gunting nasa susuhunos. Magdali ko. Tapos ako hunos. Hinahinayin ko kikas magkuha. Nena sa kong kamatang gunting. Kining imo. Sa kong bukton. Nga nawagtan sa Ardila. Nakabantay din siya. Bob! Bakit tabangin ko? Ardila! Nasaan na sa kuntiyan? Adimal! Adimal ka! Kulip! Namsa ka! Mikisi-kisi man ka! Ay, maingko ko! Ay, mga huhugan niya! Ay! Muikas ka! Uy, pagkumpayot ako sa imong buko-buko niya! Naputol lang yun ako ang ikatulong kapilya. Di ko maglangan. Mugawas tayon ko din eh. Kinahanglan makaikyas ko. Mulusot ako. Yun na pa. Ang akong napsak. Kinahanglan madako kini. Magamit ako ang sudi ini. Niya na. Mukamang ko. Aron makalusot ko ining ilang gipresohan ako. Niya, nakagawas ako. Muparog ko. Sa di pa kumupihat din eh. Ipuspus ko ka ng kiingon nilang orasan. Mupadool ko sa lamisa nga iyang mimutangan. Akong kuhaon. Niana sa akong mga kamot ang giingon ni Iska nga orasan. Ipuspus na ka? Usa gani! Dili! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.